Hello mga ka-listeners. O karon atong ipadayon karon ang laing sumpay ning atong sugilanon, mga mata alang kanako. Ug salamat kaayo mga ka-listeners na pagpadayon sa inyong pagpaminaw ning maong drama. Ug hawong paningkamuta na mahuman ako ni tanan hangtod katapusan. O karon mga ka-listeners, ato nang ipadayon ang laing anib ni atong sugilanon, mga mata alang kanako. Ug salamat di ay sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king naini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ako, kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo, ug sayop na imong kiuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amiagi nakurat si Angela sa dihang mitingog sa iyang luyo si Minerva. Nakakita kini sa iyang pagbundak sa tray sa pagkaon ini. Mao nga iya na lang kining girason nga gisapot siya sa comics nga iyang gibasa. Unya, kalitang miabot si Ating. Og nagpaybaw nga naa na ang manakupay o bitin. Tungod kay padakop ni ini ang bitin nga nakitaan ni Angela. Samtang dito sa kwarto ni Leo, may propose na siya og kasal sa hinigugma og misugot usab si Lara. Nanggawa sila og nabati ni Leo ang tingog sa inahan didto sa loyo. Ani ang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. To the heights of my senses, feeling the touch of your hands. I have seen magic things from the night. Sir Leo! Sir! May gawas lagi ka. May noon. Nagating, nagunsa mo si Mama diha sa luyo. Ay na, nangitas doa kabitin nga nakitang day Angela diha ganiha dong Leo. Bitin? Dunay bitin dool sa kong studio? O maog yun, nagtinuhikay ko no. Oh. Unsa? Nagtinuhikay? O kisa man sila nakakita? Si Angela. Si
Angela, kano saan niya makiti ang mga bitin? Ganihang buntag, mga alas 9. Unsa? Mao ba nang ating? Dito day sa luyo si Angela na ng mga oras, mao man na iyang sulti day. Og timing kayo nga nakakita siya bitin diya. Yun konos, pultahan sa imong istudyo, Dong Leonardo. Kung mauna, nanggawas sa sabtingali ang bitin sa kawayanan? Mao man bitaw nga ipapurin na lang ni mama mo ng mga kawayan sa luyo sa kilid sa imong istudyo. Diha una mo ha. Mutanaw kog bitin. Nang ating, batayon na sila yun diha ha. Sige day. Unsa naman ang nahitabo sa luyo ng ating? Nangukay pamantos kawayan na nang akong gitawag nga manakupay bitin. Ay. Diya. Basta diya naglukluk ang mga bitin. Angela, diin man kang manggaha nga mikat ganina sa diya nakakita ka sa mga bitin. Kanang manggaha. Ha? Diya ka? Isa day. Nakita na ba ang mga bitin? Mao ba, unya? Wa ka magkabantay na ako? Wa man ko makabantay nimo, sir. Abot. Wa tingali ta magkaabot, sir. Pero alas 9 jud kami kat-kat diha. Alas 9 cute. Mao ba? Ma'am! Ano may bitin din ma'am? Nahala, daubi na lang na diha. Aron mulayas ang mga mananap nga naglukluk anang kawayanan. Tita, mapaulit na lang ko. Kaya doon na ba ko importanteng buhaton? Sige, Frex. Di ka mo ba nakulara? Pabiya ka magdagskinan. Dili lang una. May sabutan pa, Miss Leo. Unsa may yung sabutan? Ang umabot naman kasal. Panuoy! Urdi di kong bisido sa sulti ng Jilara. Wa siya makakita na ako sa ubos. Ha? Tukba kayong oras nga iyang giingon sa akong pag-abot. Ug sa paglugso ni Lara sa ubos. Ug imposible nga duha ka mga bitin. Magtinuhi ka sa tubangan sa studio ni Leonardo. Ha? Kinahanglam klaro niya ako. Kung nakiamin ni Angela ni Lara nga naghawk. Love, mula ka na lang ako ha. Kaya gipatawag ko ni Mami. Ako nalasab siyang sultihan sa imong giingon nga sabot-sabot sa kasal. Ingna sila nga, butaman ko. Kamu na lang man hisabay aron sa buta ng atong kasal. Okay, love. Nangating? Nang? May gibuhat pa si nang ating saluyo sa bahay, Ma'am Lara. Siyang akong gitawag. Busa siyang angay nga muduol. Kay mula kaon ako. Kung may itugon ka bahay ni Sir Leo, ma'am, ako na lang saltihi, kay ako man iyang nurse. Lakaw na, Lara. Si Angela na ang matiman ako. Okay. Tilokoy, Angela. At timan na akong pamanhunon ha. Ayaw ka bala ka, ma'am. Dako kong sweldo sa pag-atiman ni Sir Leo. Dili mahitabo nga ako siyang yama-yamaan. Gawas pa, dako kog makuhang bonus kung manambok siya. Unsa? Ug magampo ko nga makakita gid siya pagbalik aron makakita siya sa akong mga nakita. Kay unsa man ko na imong nakita ha? Angela? Sa akong makita, ma'am. Sa akong makita. Dili nakita. Lara, kinahanglan nga dawaton nimo si Angela nga mo'y akong nurse. Kay siya ang gusto ni Mama nga matiman ako. Kay doon naman nag-apas. Syempre, akong sweldo. Dako na kong sweldo akong giapas din ni ma'am. Dako ugay kong sweldo din ni. Okay kay ko ana. Busa, ayaw ka balaka ni Sir Leo. Ati man yun, gidako siya maayo, ma'am. Baby, magminyot na kita. Aron mo layas na ng babayhana din, he. Bye. Sa man ka, sir? Mukaan na ka? Busog pa ko. Sige. Anak lakas imong kama? Sa man, magpatukar ko nindot ng music? Ganong init man og buot nimo si Lara.
Wa tingali siya kauyon sa kong naong, sir. Pati baya kong naong. Mao ba? Ay, tuod, ang sabay gusto ni mga kanon sa snacks, sir. Sulti lang, kay ako din paliton. Kanang imong ganahan kanon. Hala, saging, radyo ginamos na ba akong ganahan, sir? O sige, pagpalit og saging o ginamos. Pero hapitas mama, kay may tuyo ko niya. Ay, okay, sir. Wiset! Mayo kini ka. Ilahos sa kadini sa kumbay. Gibisit ko karong adlaw ni Angela. Musurok yun akong dugo nga mamatay siyang sinultihan. May batasan. Kana. Mauna ang atong problema karon. Kana si Angela. Pero sa di pa ta magisgot sa atong problema ni Angela ba? Unsa mas tong giingon nimo nga magminyo na mo si Leonardo? Well, may propose na siya na ko og kasala. Unsa? Unya? O sa paglahilain akong buhaton, hindi akong gidawat. Magpakasal ko kang Leonardo. Unsa? Wa ka mabuang? Rex! Leonardo, nga nung gipaan ni man kunin mo sa imong kwarto? May sabutan ta ma. Sabutan? Unsa man ang atong sabutan, Leo? Gusto na ko makigminyo ni Lara ma. Ha? Magmenyo ka na? Kamu si Lara? O ma, kinahanglan nga makabaton kog anak nga moagak na ako sa maabot nga panahon. Mao ba? Unya, may sugot ba si Lara nga magmenyo mo? O ma, mao nga ako siyang giingnan nga pasultihan ang iyang ginikanan nga panhion sa ato aron ato na sabutan ang among kasal. Mahimo pagtili na lang ko ni mo hasulon na ng imong pagpugong-pugong ako, Rex. Pero kung mapakasal mo, ako, unsa raw lang ko? Idi best man ka. O kalimting na hitabo na to. Bonus na lang to ni mo sa imong pag-unong nako sa akong kagulanan sa pagkabutan ni Leonardo. Di ko masugot. Unsa? Unsa di ka masugot? Di ko masugot nga ibalwa lang ko nimo. Human sa tanan? Silitabo na to. Rex, bunga lang sa kainit sa lawas ang nahitabo na to luha. Wakoy ko pa ni mo bisan gamay. Oh, well, hinigan naa, pero isip uyab. Wa. Okay, okay. Fine. Musugot ko nga makasal mo duha. Pero, kinahanglang sige gyapon nga to. Unsa? Kinahanglang di na magbuwag. Lara, in love ko nimo. Rex, come on, ayaw kong ilara. Naibaw kong gigamit rasab ko nimo, ay nag-apas ka sa mga pinintal ni Leo. Okay, fine. Di na lang ni nato dakon. Tungod kay may lain pa tang problema. Unsa? Si Angela. Siya ang atong problema. Uy, unsa? Magminyo na gyud sila si Dong Leo ug Miss Lara? Muna akong nabatian ng ating. Pero, Oh, unsa may pero day? Nganong murag supak man kang makigminyo si Day Lara ni Dong Leo? nang ating, dili sila bagay si Sir Leo ug si Lara. Nganong di man sila bagay, ha? Sulti. Unsa ba sa problema ni mo ni anang Angela, ha? Lara, dako ning problema kung tinuod ang akong gidudahan. Nga unsa? Nga nakakita si Angela nato dito sa studio ni Leo. Nga naghawk. Ug nagtuo ko nga ang giingon niyang duha ka bitin mao kita. No! Mausab ka na akong reaksyon. Nga no. Ang gusto kong patuhuon akong kagalingon nga way nakakita nato nga naghawk sa luyo sa bahay ni Leo. Mauna na akong giingon nimo. Daan pagyud ko nga dili maayo ang itong gibuhat ito. Unsaon naman lang nato ni ron, ha? Kinahanglang mawagtang ka ng Angela silang bahay ni Leo. Unsa?
Unsaon mo siya sa pagpapahawa dito? Maldita ra ba kay ng panuway? Musukol maganit na ako? Magurang na tagpagi. Dili mahimo nga musulti siya Leo. Siya nakita ko may nakita man gyud siya. Frex, dili mahimong mapalda sa atong gibuhat ang pag-offer og kasal nako ni Leonardo. Di gyud mahimo. Ikaw bang gyud ang angayang masulo ni ining tanan ba? Kung dili ka pahat kaayo nga bisan asa na lang ka gusto, dili unta ni maingon ni ini. Ay lang kabala ka. Makakita ratang sulbad ining tanan. Kinahanglang makakita gyud kag sulbad sa labing daling panahon. Oy, Day Angela. Naunsa ka man diha? Nagnanga ka man, Day? Ay, wapa ko ni mo to baga ay. Nganong nakasulti man ka nga dili bagay si Miss Lara o si Dong Leonardo? Basta, dili sila bagay, kay murag happy-happy ramay naa sa utok anang Miss Lara. Sa? E nga nagutaw nakasulti ka man, ana, Inday. Maklaro man kaayo ng ating nga disco ug inom ra ang sud sa utok anang bayhana. Ay na, kung siya gyud ang pangasaon ni Dong Leo, wag gyud tay mahems. Angela, Oh. ating, tabangin ninyo pagplano sa kasal nila ni Lara at Leonardo, ha? Dinalian din ang kasala, Ma'am Minerva. Oo. Gusto na nga magpahilo na si Leonardo. Pero, maayo ka nga karon siya magminyo nga ingon ana iyang kahimtang, Ma'am. Ha? Kuan ka ng emotional pa manggod kaayo si Sir Leonardo, Ma'am. Mao nga murag dili pa panahon nga magminyo siya. Pero kung mao magid na ang iyang gusto, wag itay mahimo ana, Ma'am. Aw hinuon, hikayon pa man ang ilang kasal. Planuhon pa. Dili lang ko gusto nga barawon siya sa iyang mga plano. Hinuon. Kung unsay makalipay niya, mas maayo man sab nga tumanan siya, Ma'am. Ako na siyang pakanon sa panihapon, Ma'am, ha? Hello, Sir Leonardo. Danay mong pagkaon, oh. Ibutang na sa kulamisa kay mukhaon ko sa'yo. Okay. Relax lagi karon, sir, no? Ikulbaan lang ko. Ha? Unsa may nakapakulba nimo, Sir Leo? Ang umabot na kong kasal. Magpakasal kit ka ni Miss Lara, sir? Oh. Siya nga akong uyab, di ba? Natural nga magpakasal gid ko niya aron kun makabaton mig anak. Doon na makaagak nako. Pero sure na ka nga siya gid ang angay nimong himuong asawa? Ngano man, Angela? Dili ka ganahan ni Lara para nako. Ha? Ngano nga ka mo tubag? Mura man og dunay pagsupak ang tono si mo sinultihan. Kuan, watong ko musupak, sir. Uy, kasal na ko na nimong imong gihisgutan. Kuan, husto man ka sa imong plano nga may nang makabaton kag anak aron dunay makaagap nimo sa umaabot. Pero kuangon lang, sir, baka nang... Kung unsa na si mo na ipagawas na. Parang kahi ko. Kuan, wakoy katungod nga motambag nimo, sir. Ang naasi mong hunahuna ang gusto na kong isulti nimo karon. Angay ba si Lara? Moy akong pangasawon? Ha? Sir, ay lang ko lisod-lisuraan ng imong pangutana, sir. Wa man ti ka lisod-lisura. Gusto lang ko makabati sa imong opinion. Kanang tinuod nga opinion. Bisan pag makapasakit na nako. Kinahanglan nga imo isulti diri nako. Ganahan ka ba nga magminyo ko ni Lara o dili? Dili, sir. Unsa? Oops. Daghan ka nag nainom, Lara.
dili ka na mahimong puli sa inyo. Pero kinahanglang tawgan akong umaginik kanan sa probinsya, Rex. Og sultihan sila magminyo namin sa Leo. Oh, magigsulti ka nila nga hubog ka? Hindi ay kung nakainom ko. Naanda naman sab na silang mo inom yun ko. Oh, sige. Tawga. Ingna nga magminyo ka nagbuta. Sorry kaayo, Sir Leo, ha, nga, mo na akong opinion. Nanguta naman ka, sa niasa ko muna-una. O ganon dili ka man ganahan ni Lara nga mahimo na akong asawa. Kuan kay, murag dili pa panahon. Kay ikaw, wa pa ka makarecover anang imong kahimtang. As in, kada bang full good na pagka-recover, sir? Mao nga nang nagkinahanglan kong asawa. Nagkinahanglan ka og nurse, sir. Dili pa. Angela, Sige na, oh. Sige na, kaon na. masakiton bagid ko nga kinahanglan nurse? Ang moatiman ako, Angela? Oo, sir. May sakit ka pa. Buta ka, ayaw kalimot. Kung musod ka kami niyoon nga buta ka, doon na ni komplikasyon sa umaabot, di ba? So kay buta man ko, di na ko mahimong magminyo. Dili ang imong pagkabuta ang problema, sir. Kundili, ang imong pagdawat nga ikaw usa na kabuta. Unsa? Hello, Mama. Oh, yes. Ay, maning gwapitang anak. Agminya namin si Leonardo, Mama. Basta kinahanglang sabutan na ninyo ang among kasal. Yes. Sa labing daling panahon. Largo mo din sa syudad, no? Kita ang unang magsabot, Mama. Sige. Bye. Maglabad-labad ka lang yun si mong May mo ba, Frex? Ay nalang kong kontraha sa akong hukom. Kami si Leonardo ang angay nga magminyo. Ikaw ba? Unsa man yung giapas ni mo kang Leo? Siya? Love ko niya. Binuang na. Unsa? Unsa'y binuang? Binuan ng imong pagpakigminyo niya. Karon na nun mo minyo, nga buta na siya. May mo ba, Frex? Basag din lang ako sa akong diskarte. Okay. O sige, bahala ka. Pero basta, mauna to atong sabot. Bahala nang magpakasal ka ni Leo. Basta sige nga ato. Mao ka. Basta sulbara nga atong duda, bahay na ng iyang nurse. Kanang buwiset nga Angela. Ayaw kabala ka na. Doon na ako'y naunaan, unsaong ko ng Angela. Kaon na, sir. Atagi una ko sa tinud nga rason kung anong dili ka ganahan ni Lara para mahimo na akong asawa. Tungod kay maldita siya, sir. O klaro kaayo nga busy siya. Busa, mabiya-biyaan naghapon kaniya. May plano na ko sa among kaminyoon. Unsa man na, Sir Leo? Paundangon ako sa trabaho. Ako lang ang iyang atimanon. Nagasiguro ko, dili siya muundang og trabaho, sir. Unsa? Unsa man niya pag-atiman nimo kung may trabaho siya? Muundang siya. Muundang siya tungod kay misaad siya nako. Nga siya ang atiman nako. Tuod. Gusto ko mag-jogging ugma. Sayo ugma ta ha. Dad ako sa lawn. Hinay lang ha, hinay lang, sir. Naligo sawa. Okay, very good. Nyatuara ang bench sawa ha. Hinay. Okay, very good. Gamay na lang. Hey, love! Good morning! Hey, Angela. Awa na dati. Ako na agak sa kanila. Maayo kay ni Akalara. May importante kong isulti nimo. Unsa man ka na lang?
Kung makasal na ta, kinahanglan mo undang ka na sa imong trabaho. Og ani ka na lang sa bahay. No. Dili na mahimo, love. Ha? Bisag makasal na ta, kinahanglan mo trabaho gihapon ko. Pero, Love, wabi ako maanad ha nga magpundo ko kanunay sa bahay. abi na kog imo kung atimanon kung makasal na ta. Ha? Kuan? Love, kinahanglan man gud nga doon nagyuy-usa na to nga magtrabaho, di ba? Kay di ba yan na tumatagan ng panahon? Ikaw, maglisod ka na gud sa pagpanarbaho, di ba? Kung mauna, husto gid si Angela. Ug nganong naapil ka ng babayhana sa tong panagsulti? Hiskot-hiskot ramang to ang amo, Miss Lara. Ayaw pagtingog kung dili ka istoryahon. Lara, may problema ka ba kang Angela? Bitaw, ma'am. Ngano ding init kay kadugo nako. Nga unta, nurse ramang ko, ma'am. Samtang ikaw, dako ka granggo. Dato pagit ka. Ayaw na lang pagtubag diha. Wa kay lamig ikasulti. Oh, sige. Kung mo na. Maado na lang ko sa kusina, Sir Leo, ha? Nana may makagiyani mo. Sige, sir. Dili nimo angay anaon sa pagtatar si Angela. Wagit ko makauyon sa kurtes na ang anong babayhana. Kita ang dunay angin sa butan. Ug bahin kini sa imong trabaho. Love, di pa lagi maayong maundang ko sa akong trabaho. Bago pa lang kong na-promote. Lines up kaayo kon ako din yung biyaan. Milis nga laging ilong sa maldita pagkapati niya nga ako siyang gitagna. O bakit ko masayop sa kong tagna? Oy. Angela? Oh. Haan si Leonardo. Taas iyang uyab nga, Naunsa, Angela? nga gwapa, Ma'am Minerva. Gwapa sad anang Miss Lara, ma'am, no? Social gid kay siya now. Mauna ang nagustuhan ni Leonardo niya. Kay gwapa gid siya. Pero, Ansa, ma'am? mura man ko gikulbaan ining plano nga magpakasal ni Leonardo kang Lara. Labi na nga butas siya. Tambagin na lang na si Sir Leo, ma'am, nga dili una magpakasal ni Miss Lara. Ha? Dili kaganahan nga magminyo na si Leonardo, Angela. Kuan, ma'am, natural. Kay lisod ang pagpangitag trabaho ron, ma'am. Kung mauna, nakauyon kay gudi ay din sabay. Sa imong pag-atiman ni Leonardo, bisan kung maldito ni sa sinugdanan. Oo, ma'am. Nakasabot na ko sa iyang gibati, good. Di lalim nga mabuta ka o niya usa ka kapintor. Maayo ka nakasabot ka gud sa iyang kahimtang, Angela. Pero ayaw ka bala ka. Kung unsa man gyud ang mahitabo, daghan ko ka rekomendahan nimo nga kailan ako nga mga dato kayo nga magkinahanglan sa lugares. Ha? Ayaw ka bala ka, Angela. Ipahiliw na ito ka sa buutan nga amo. Mao kanay gusto ko mahitabo, Lara. Ako lang ang atimanon nimo, ug wa nilain pa. Pero love, mas mayusap nga ado na gid kay nurse. Og ilisan ta na si Angela. Dili siya mahimong ilisan. What? Kung dili ikaw mismo ang moatiman ako, si Angela lang ang akong tugutan nga moatiman ako. Ang bana mo og yun ang plano sa pamilya, dili ba? Pero buta ko? Mao ba? O kay buta man ko, dili ko angay nga magbuot sa akong pamilya? Di mas ingon ni Ana, Leonardo. Pagpili. Magpakasal ka na ako, umundang kasi mong trabaho, o di lang una ta magpakasal? Love, tagi na ko kikirin sa pag-una-una, please.
Nakalitan ko di anang imong desisyon karon. Okay. Hatagan tigag usa ka semana. Kung andam ka ng undang sa imong trabaho, dada dinhi ang imong ginikanan. Angela! Angela! Nga nang gitawag mo si Angela. Angela! Mubalik na ko sa kong kwarto. Ako na ang matod nimo sa imong kwarto. Kinahanglan ako dyan maklaro ang bahin sa taas na si Angela. Kung paan niyo kung bulang hinada, nga tunay posibleng kakita na mo nilara nga naghahawk. Anilaw na ako sa sala. Okay, love. Anilang una ta sa sala. Angela? Angela? Nga nung nanawag na masag ka atong babayhana. Sir Leo, nga na, sir. Di na kayo isugo, sir. Gigutom ko. Okay. Sorry kaayo, sir, nga wala ko maatiman imong snacks. Agak ako. Ha? Ato ko sa kusinang kaon. Ako nang agak ni mo, love. Si Angela na. Ano sa pa'y gipaabot ni mo, Angela? Guruyan ako sa kusina. No, lain na sad pamatkiyon anong guru yun, sir. Mahimog agakon na lang ka, sir. Bisag unsaon ko nimo. Basta maabot ko sa kusina. Love, ako na lang lagi. Unya na ako magpatiman nimo. Kung minyo na ta. Ugwa ka ni trabaho. Angela, lihok na. Dadan ako sa kusina. Oo, lagi, sir. Niya, sir, Dali. Gigunitan ta na ka. Dali na, sir. Abanti na ta. Dali, hinay. Panuay. Kalit lang gisapot si Leonardo sa akong pagpalipad ng dili mo na akong trabaho. Pisit. Magpahangin ko sa gawas. Kaya murag miyuot ang akong dughan. Di ano ko silang Leo. Kinahanglang makuha ko ang atensyon anang Angela. Ang buwak akong ipalit alang niya. Ako yung natundaan. Pero kung kisa ka ng mga buwak, friends. Uy, nga niya makasagawas? Nga mo makasud? Ang panuway nga Angela ng kontrabida. Pero kung kinsa lagi ng buwak. Kang Angela. Unsa? Manguyab ka ni Angela? Di kinahanglan. Aron masuta ko ang tinuod. Tayo pa. Labas sila sa sud? Ta sa kusina. Dili na ko. Nasa wa ang imong tubig, Sir Leo. Nahibaw ko. Very good. Maayo kay nakatimaan na ka, ha? Hello, brother. Hello, may buntag ya. Mayong buntag, Frex. Og buwak alang sa matahong mong nurse. Angela, buwak alang sa labing gwapang nurse nga akong nailhan. Unsay gwapa? Kinsay gwapa? Kini ko si Angela, brother. Gwapa man kay ni. Taliw-tiw kag ilong. Bakakon ka! Angela? Sir Frex, ano ko taong misunod man ka na ko din is Luyo? Aron makasulti ta nga way makadisturbo. Ano sa magituyo ni mo, sir? Ikaw ba? Ikaw ang akong tuyo, Angela. Ano sa may tuyo ni mo na ako? Unsay tinuod mo nakita sa adlaw ang miingon ka nga dunay bitin pining kapitan? Ha? Unsa? Ikaw? Kamundo ka? Dapat kinsa ang kauban kong imong nakita? Ikaw og ang mahal nga pangasaw uno ni Sir Leonardo ang akong nakita. Nakita jud mo ha?
Anyaan sa man, patyon ko nimo? Papahawaon ko nimo dinhi? Hulgaon nga patyon ko nimo kung dili ko mulayas ining baya? Isog yun ka. Wa ka mahadlok ang mutukas tinuod. O ganun mahadlok man ko? Nga dili man nila ko sikreto. Kamu ang angay nga mahadlok ug mauwaw kay kamu ang nagbuhat og dili maayo sa taong masakiton. Inyo siyang gitrayduran. Unsa plano nimo karon? Wa. Gusto ka nga desisyon. Nga wa kay buhaton karon na makadaot sa nimo. Tungod kay bisan unsa pay buhaton mo, bisan mutugan ka pa si mo nakita namo ni Lara. Dili mahitabo nga moangkon mi. Nahibaw ko. Kay way kawatan nga moangkon nga siya ang nagkawat kun wa kay makitang ebidensya. Pero tambag lang. Ayaw na ninyog tuntuha ang akong amo dinis iyang panimay. Kay basin sa sunod hitayon, ang inahana ni Sir Leo ang makakita ninyo. Unsa man na? Tambag na o hulga? Tambag na. Wa ko'y labot ninyo. Nurse lang ko ni Sir Leo, nga nakasaksi sa inyong pagluib niya. Ug isip nurse, dili ko musugot ang akong pasyente madesperado pa usab. Busak. Kung ganahan man mong mabuhat og yawan ong buhat, ato na buhata sa gawas. Layo ining baya. Uy, ayaw pagbuot. Oh, okay, inaara na ninyo. Total, ang karma moabutra. Kaysa sunod nga magbuhat mo kabastusan ining baya, aw, tawag na ko sa Mami Nerva, aron siya ang musaksi sa inyong kayawanon. Excuse me. Nakakita niyo siya namo ilarang nga naghawak. Panuway bayhana. Kinahanglang mapahawa yun siya ining baya. Anyo na ko sa kong kwarto. Murag mo buto akong dukan sa kalagot atong Frex. Pagkagnaw. Ay, nagtuot tingali siya nga mahadlok ko niya. Sila ang angay mahadlok na ko. Kalami naging isumbong ni Mami Nerva. Mamatay, Jor! Hello, love. Imusod ko, ha? Nagkapanghuna-huna ka na? Yes, love. Unsay nahuna-hunaan nimo? Magpakasal ta. Og muna ko sa akong trabaho. Maayo. Og salamat. Oh, Ala, sorry. Sorry. Nari kay kauban diha, Sir Leo. oh, Angela? Sud. Kung sa man imong toyo, buhatan na. Nurse di ka. Makahimo kas pagsud gawas akong kwarto. Usa lang kabutang ang gusto na kong i-request ni mo, love. Sa dili pa ta makasal. Unsa man na? Papahawa ka na si Angela. Kana ang ayaw hilabti. Mangita taglaing maayong laking nurse. Kanang dili rito bada. Manawa ko, ha? Ayaw naghilabti si Angela. Leonardo. Pero Leo, di ko ganahan ng baba sa maldita ni mong nurse. Mahimo naman kahapon ni mong asawa. Kinahanglang magsabot na ta sa tanang butang, di ba? Unya na siya papahawa kung undang ka na siya mong trabaho. Kung makasal na ta. Ayaw ka bala ka, ma'am. Kung magpakasal na mo si Sir Leo, wala ko anak dinhi. Busa, antusa lang una ning naong nako karon ha nga magsud gawas ining kwarto ni Sir Leo ha. Ngunit di gyud ako ganahan nimo kay mo tubag gyud ka. Gitudluan lang ko sa kong ginikanan sa pagpangatarungan, ma'am. O gitudluan sab ko nila sa pagsukol kung angay kong musukol. Husto na, Angela. Pabutan na sa gawas ng mabuya si Lara. Sorry, sir. Panuway yung baan ang imong nurse, eh? Ayaw na siya tubaye. Musukol magani na nako. Unsa? Musukol man day na nimo, nga nuwa pa man na nimo palayasa. Angay lang nga magtiner kag nurse nga buutan ka ng dili kahig-o. Pasagdi na lang siya. Kay siya rin makaanto sa kumbatasan. Love, Sige na. Paanhiyan ang imong ginikanan. Kay sabutan na nato ang atong kasal.
maayo na yung bukingon, bayhana eh. Karon pa ko kasugat o babay nga pagagnaong traidor, maluibon. Angela? Oh. Kaisa ko ni mong naong. Ma'am Minerva, ganina na kadiyas mga buwak, ma'am? Oo, akong gitarong ang mga punuan sa akong mga buwak. O klaro kayo nga, doon na kay gikalagutan. Unsa naman sad ni? Ay, kuan ma'am, uwa man ma'am. Nanawag ko sa amo unya, doon nalay gamayng problema. Mao ba? Uy, kung doon na kay mga paryente, paduawan na lang din sa amo, din sa atong ipuyan. Wa ko'y paryente, ma'am. Duha rami nga ni ining dapita. O patay na nga akong maguwang. Unsa? Mao na, ma'am. Mao ba? Kaluoy ko di ay nemo. Maayo ra gyud nga dinhi ka makasud og trabaho, Angela. Tuod di ay may isulti ko. Unsa man na, Ma'am Minerva? Kung pananglit, maminyo na gyud sila si Leonardo ug Lara. Ayaw kong biyahe dinhi, ha? Ha? Nagasiguro ko nga maglain na sila si Leonardo ug Lara. O gusto ko nga ikaw ang akong ikauban dinhi. Sulduhan ko lang gihapon ikaw, Lara. Oh, dili tingali maayo nga magdugay sad ko dinhi, ma'am. Nga naman. May kaugalingon sab kong kinabuhi nga angay na akong atimanon. Ma'am Minerva, ang doktor ni Dong Leonardo nanawag. Uy, sige, dini ka lang unaan sila. Tubagon una na ako ang doktor. Sige, love. Bye na. Sige. Bye. Amping sa mong biyahe. Yes, love. Ikaw, Sab. Amping din here. Hain na pong panuway nga, Angela. Dikit ko mahimot nga maghuna-huna yung babayana na. Nga ni apanitinhi sa bahay ni Leonardo. Tara sa loon ang panuway. Ay, magpugngan pagituntan ako akong baba. Kinahanglan iluom ko lang ni ang akong sikreto. Kinahanglan yun. Hoy, ikaw ba? Ngano naman sab ko, Ma'am Lara? Huwag ko manghilabot ni Mugot. Unsa mo akong buhaton aron mo layas ka din sa bay? Unsa man? Gusto ka kwarta? Magpabayad ka? Ay nganong palayason magiging ko ni mo din ni Ma'am. Tagay ko na kong rason. Di ko ganahan ni mo nga maoy mi ate man ni Leonardo. Dili na igong rason. Aron imo kong palayason, Ma'am. Sultihi ko mas bugat pa, ana. Basta, di ko ganahan ni mo. Dili ka ganahan ako, no? Kaya nahibaw ko sa imong sikreto. Dili pa. What? Unsa na yung magipanulting panuwaya ka, ha? Unsa sekreto? Dili bitin ang akong nakita nga nagtinuhikay sa luyo, Ma'am. Ikaw ug si Sir Frex ang akong nakita. Unsa? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisulat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Lacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.